Mudangop kita kanunay sa Dios, dili lang sa kalipay, kundili sa tanan nga higayon, sa kasakit man o sa kalipay, kundili man ka sa kanunay karon ni dangop sa Dios igsoon, sulay og imong makita ang kaayo sa Dios nga buhaton niya sa imong tibuok kinabuhi. Salmo 34 versikulo 8. Sulay og makita ninyo ang kaayo sa Ginoo, bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Sulay igsoon ug imong ma-experience, imong mabati ang kaayo sa Dios, ang iyang pagkamilagruso, ang iyang pagkagamahanan, nga dili lang siya ang Dios sa kalipay, kundi Dios gayud siya sa kasakit. Sa tanan nga mahitabo sa tong kinabuhi igsoon, mudangop kita kaniya aron atong ma-experience ang iyang pagkagamahanan ug ang iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Tungod kay nag-ingon siya, bulahan ang mataw nga mudangop kaniya. Gusto ka nga mabulahan igsoon ug maka-experience kung unsa ka maayo ang Ginoo, mudangop kita kanunay kaniya. Amen. God bless sa tanan.